Right, mga katiya o katiya, luto tag-utan, Bisaya. Muna siya nga kung mga sagol. Ay putig, ay kalbasa, niya, nasa'y talong. Kaya mo naman available nga vegetable dere sa among backyard niya diya say agbati na nanay sa sangig niya anasad po sa siyay kamunggay niya ako sa ni siyang sagulan o kuan sibuyas ug kamatis ug luya aron siya lami aron painit ang tubig kung butang tubig ang kaldero niya syempre para dali makuan bukal kaya itong tubig atong tabunan oh, ini bukal na ay luno din natuguna ang kuan kining luya kuan tamatis o sibuyas yung mo siya magpadaog lami ato siya una ato na siyang kuan niya timplahan sa nato og asin na asin dayon timplahan sa nato kamay bitsin yung asan ang bitsin dugay ng kayo asin wala siya inaghuman o syempre tabunan pabukalon bukal na siya atong-aton nga mong kuan dayon luno din ako ang butik human isunod sa rin kalbasa kay kini mo sila idugay maluto nga vegetable human tabunan siyempre kayon sa gamay para ma-mix so kayon na to gamay para kuan mahalo sa pagayo dayon o bukal na siya humok na gani ang ganang kuan kalbasa o butig o ato na yan yung isunod ang kuan kining talong okay oops now sunod din talong kaning talong dali ra kini maluto pwede ra ipitan sa ilok gani ito sa ilok okay pwede na nato magtimpla kaya ito nung gitimplahan daan mas mayon ang timplahan daan kay mo kuan yun ba yung sud yun sa tanon ang kuan timpla samtang nabukal na siya oops hapit na bukal na lami kayo yung sekreto aning utan di lang yun mo i-overcook ang mga kuan kining kamunggay o kining agbati kaya ma-overcook na gina siya alas ay na siya ano siya lami mong utan dili na siya kuan dili na siya presko kaunon dili na siya presko tanahon siyempre kung dili presko ang imong luto kay na overcook siyempre dili na sa gaganahan mo kuan kaon alam mo kayong kuan na presko pa ba yung mga ingredients ana sa dili sad mo kuan dili mawa ang lasa kay kuan pa man sakto man pagkaluto ato nang ilunod ang kamunggay konting okay ra ni siya dayon gumag-okay sa kamunggay dili na to dugayon kay ang kanang kamunggay basta ma-overcook mulagom ang sabaw sa inyong utan murag sikreto anang kuan ni overcook ata wala may na kayo ang atong utan naluto na para ato ng panihapon para perfect yun ang atong kuan panihapon ato na siyang magprito taog buwad kiampi wala siya buwad kiampi at prito no painit ang kuan sa mantika sa itong gamay na kaha
lagay ng kuan mantika para gamay na mantika. Dili ni siya gud kuan ang kanang buwad. Yung buwad di mo gini siya makadaot, basta himuon na nimo panimpla ba appetizer. Di lang sa nimo puro lanlanon, puro buwad. Diri sa mo amo ra gini siya appetizer. Pagana ba panimpla na. Kung nagamay ra mong konsumo nga buwad. Una siya para perfect ang kuan. Ito panihapon para naiutan niya na sa buwad. Ang gani mga partner sa mga Bisaya. Mga Cebuano from Bisaya sa Mindanao. So, mauna siya. Balihon. Ito maluto ang tumbuhan para andam na ta sa panihapon. Daghang salamat sa pagtanaw. Palihog lang kong subscribe o post sa notification bell. Salamat.